Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Kadungog kamo nga giingon kaniadto. Higugma ang imo ang mga higala, dumti ang imong kaaway. Pankaron sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway, o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamo mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. Kay siya, sa walay pagpili, nagpadanag siyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga kasasala. Kung paabot man kamo, mabalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo maghihimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan maghingpit kamo, ingon hingpit ang inyong amahan nga tua sa langit. Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Atong nabasa sa usa ka revolusyonaryo kaayong pagtulunan sa atong Ginoo, diin siya miingon, higugma ang imong kaaway. Para sa mga Hudiyo, ubang relihiyon, ang lagda mao, mata por mata, ang ngipon por ngipon. Alang sa usa ka tribo, no? Doon na sila'y mura gitawag to sinulat nga balaod nga dugo sa dugo. Kung ang usa ka membro sa usa ka tribo, masamdan sa usa ka membro sa laing tribo, ang naagrabyado nga partido nang ginahanglan usa ka bayad pinaagi usab, no, sa pagpasakit, no, sa usa ka membro sa pikas tribo o kung dili ano nagigubat nga mahitabo. Diha ang Ginoo nagsugo kanato sa pagigugma sa atong kaaway. Ang pulong nga iyang gigamit alang sa gugma mao ang Grego nga panulungan agape. Ang agape nagpasabot og gugmang putli. Panalitan ng imuhang kaaway, nagbitay na sa usa ka pangpang, nagsinggit alang alang sa tabang. Ang agape, mapadayag nimo, pagtabang kaniya, pagluwas kaniya, paghawas diha sa pangpang, pagbirak kaniya luwas. Ang agape nagpasabot, pagkamaayo, ng hinaot o kaayuhan sa uban. Ang Ginoo nagsulti kanato sa pag-ampo alang sa ato ang mga kaaway. Siya sa diha ang ilansa sa krus, nag-ampo siya. Amahan pasiluan sila kay wala silang mahibalo sa masayod silang gibuhat. Ang agape nagpasabot usab ug pagtahod kinahanglan katahoron nato ang ato ang mga kaaway. Bisan nakahimo sila sayop kanato tungod kay ihugma man sila sa Ginoo. So gayon ni ana,
Mon maghatag o pagigulong bayan sa pagpasaylo o pahigugmaay sa kaaway. Diyo sa kababaeng ibiduol ka nago, aron ng utana, bahin siyang, kung pasaylo ba niya ang iyang uyab, ang iyang trato, hinigugma. Ang pagpasaylo, ba, kung pasaylo ko, kinahanglan bang ako siyang higugmaon pagbalik, dawaton ko sila, magbalik mi, kalimtan lang ang hapon. Ginang na ko siya, gadi na niya kinahanglan nga buhaton. Kinahanglan lang nga hatagan niya ang usa ka matang sa gugma, tawag to agape pa. Higugmaon gihapon. Apay gugma usaw guni ka sa usa ka kaaway is a choice, no? Dili kini act of a choice and act of the will. Dili kini pagbati. Nga kay gibati. Yet ikaw na higugma ka. Buhat tag maayo alang kaniya. Kasi nasaktan, nasakitan kita gihapon. Pero sa ngalan ni Jesus, mapasaylo kita. Mag-ampo kita. May humao nga Diyos. Tugyan ko kanimo kini umaabot nga panahon sa Kwaresma. Hangyoon ko ikaw, nga ipakita ka nako kung unsa ang gikinahanglan nakong talikdan. Kung unsa kinahanglan nakong ipunting. Idanaag sa imo ang may gugmaong kahayag sa mangit-ngit nga bahin sa akong kasing-kasing. Magdala og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom o bag-ong posibilidad. Tabangi ako sa paglakaw na mas duol uban ni Jesus. Hibalan nga ako gigugma pag-ayo kaniya o kinangguma ipaampit nako sa uban. Amen. Mama Mary, help me to love like the Lord, to be perfect as the Heavenly Father is perfect. Malagyan ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.